Hand wrestling, oh. Wrestling! Wrestling yan! Ano na? Ray. Kita ang tabang. Yan sino ba yan? Undertaker si Batista. Yan, okay, good. Nag-aabay na yun ang dalawang antik. Break. Break. Mag-break mo? Hindi sila mag-break. Hindi. Pinakakay na magpatyanay. Kasi mabuhay na. Hindi, mahuha pa ko di. Oh, neto. Tara. Ano, put ko tayo na sino. Nagkomil. Nagpa-komil. Royal Rumble. Ano, tag na kayo na? Yan na noon. Para Royal Rumble meal. Di na magbutas. Ayan. Si Batista at si Wrestling. Hakogan, nag-wrestling. Mag-wrestling yan siya? Magkanong patyanay. Patayan din siya. Patayan. Kunataan ko naman, baka mo. Hindi pa din din. Mara. Saan? Ayan. Ang kumukot.